Bueno, maing buntag, maing udto, maing gabi sa tibok ng kalibutan sanglit kini ato broadcast. Malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live mo karon sa ato nga Facebook sa tibok nga kalibutan. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas. Pinaagi usab sa GSAT. Og dako ang atong kalipay nga ang Dios naghatag na usab nato og another day aron kita makighisgot nining pulong sa Ginoo. Bueno, mga pinangga, ako nga dako nga pagtawod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ialalo mo usab sa pagdumala sa itong pinangga nga Presidente, Elder Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary, Pastor Danielo Palomares, o usab kang Sir Almosera, nga ato usab nga Treasurer. So, kung aduna mo yung mga pangutana, mga pinangga, no, ayaw mo kalimot, itawag lang nining ato nga mga numero nga makita ninyo sa screen aron matagaan usab natong pagtagad ang inyo nga mga pangutana. Okay? So hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Amo na angkon kami nagahangyo sa balang espiritu, maggiya, magpanalangin sa matag usa kanamo. Og tuguti o Dios nga ikaw magahatag og higayon nga diin masabtan usab mga pulong pinaagi sa imong pagpasabot. Amo ni gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So daghang salamat mga pinangga no nining panahon nga gihatag sa Dios sa ato na dinhi salamat usab kang Rami Hirong no atong naa dinhi sa technical o usab sa atong mga kauban dinhi sa gitawag nato og Hope Channel no labi na usab ni dinhi Jandy Dago og gitawag usab nato si Lito Aspirin og uban nato nga mga kauban dinhi sa Kwan Station og salamat no og mga kung manawag mo labi na sa Smart 0929-344-1777 no tulo ka 7 ang katapusan usun ko 0929-344-1777 okay ug nausab diri si Shiba Libana. Hi Pastor, mayong hapon. God bless you always Pastor Chris. Salamat usab dia igsoon. Niya sab din si Merlin Lapinig Jurik no. Maing hapon Pastor Chris, tan-aw na sabmi sa nindot nga makapadasig nga programa. Always watching from Jeju, Korea. Niya sabi ni si GM Shaja, good day Pastor, no? O sa tanan nato nga na-connect sa ato nga Facebook account, mayong hapon ka natong tanan, o naglaom kami nga naa kamo sa maayong panglawas o layo usab sa mga disgrasya, no? Nahibalo man ta nga karong panahon na uso ang mga disgrasya. Okay? O okay, atong lantawon ang mga naa diri, no? Sa ato nga Facebook account. Og ilabay na inyong mga pangutana igsoon kay ato nang tagaan og pagtagad atong tagaan og mga pamaagi nga atong matabangan ng inyong mga query no. Og arita sa numero nga mga number dire o mga text nga gipadala kanato gikan kang Serenio Lino, okay? Serenio Lino. Good day Pastor, tig paminaw mi sa imong programa. Pangutana Pastor, doon ako'y pangutana Pastor, unsay pasabot nato ani sa unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 23, nga giingon dili lang tubig, kinahanglan tao sa tao, kundi kinahanglan pod alak. So, atong tanawon ang unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 23. Mao man iyang ipasabot diri nga nahulog ba nga punsi kinay tubig, yan nasa bino, kay mo man mahitabo sa gitawag natog punsi, mga tao mag-inom, dili lamang lunlon nga alcohol ilang sagulan og tubig para usab ilang unahuna muna na ang punsi. Okay? 1 Timothy 5:23. Okay, nag-ingon diri atong masahon. Ayaw na pag-inom, okay? Og lunlon tubig lamang, kundili pag-inom og jutayng bino alang sa imong kuto-kuto og sa imong masubsob nga masakit. Okay? Okay. Na ingani mga pinangga, ang context man good sa kapanahunan sa karaan, wala pa man saktong mga tambal no. Ilabi na nga wala pa gitawag nato og
Simico o unsa pa nga mga brand diha nga makatabang sa tiyan o omeprazole, wala pa na siya anang panahon na. So kibalik kung sakit ng tiyan, ang ilang ibnon ang bino. Pero dili ta mo hatag og konklusyon dayon nga kanang bino kaniadto maunang bino karon. Dili na siya mauigsoon. In the first place, wala pa'y distillery factory niya ng panahon na. Okay? Kung may kag distillery factory igsuon, mauna ang ga-produce o kanang gitawag nato og 80 proof, 100 proof, 75 proof. Unya, grabe kina ka mga isog kay kumingog ka og 80 proof, which means 40% alcohol content. Katunga man na siya. 100 proof meaning 50% alcohol content. So ang karaan kaniadto igsoon dili na sila ka-produce ana nga kaisog sa ilimnon igsoon. Kay dili man sila ka-produce igsoon, dili na siya mao ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Kabalo mga pinangga na ako'y nabasa nga artikulo nga ang mahimo sa tao kaniadto nga pinakataas nga alcohol content naara sa 8% ngadto sa 15% alcohol content. Na kung imong tan-awon kana siya sa atong kapanahonan, mahulog nga beer ang equivalent. Kaya ang beer nga equivalent so naam diha siya nga range, no? 13, 14, 15 alcohol content. Mao na babitang ban nga tag-abot tag 8 ka gitawag og kining botilya di pagyahapon ingon nga hubog, no? Kay gitawag nato gamay ra man ang alcohol nga sulod diha. Unlike sa mga maisog nga ilimnon igsuon, magisgot na kag mga rum, gamay lang mga shot igsuon mo init na ang imong gitawag nato og lawas ug wala na kaniadto sa panahon sa mga gitawag ni Jesus Christ, no? So mo bitaw nga kung imong tan-awon ang Revised Standard Version kanang nag-ingon bitaw the King James Version nga wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever deceive it is not wise. Kanang pag-ingog wine is a mocker, tungod kay ang ilang alcohol content ma-produce nila igsoon it is between 8 to 15 naman. Unya equivalent ana beer. Muna nga ang Revised Standard Version, ang wine iyang gipulihan og beer. So yun siya beer is a maker. Kay lahi naman ang atong pagsabot sa word nga wine. Kay kuminggi kag wine igsoon kadtong longnik, lapad o mga isog kay nga mga ilimnon of which dili na mao ang equivalent kaniadto. Kay wala pa biya distillery factory igsoon. So, balik ta sa unang Timoteo 5:23. Definitely, dili ni mao ang mga maisog nga ilimno nato karon. Kanang mga lunik, lapad, ana, dili ni siya mao. Kaya di man sila ka-produce nga na kadaghan nga alcohol content, no? So, now, punto mo ni. Kung ang iyang equivalent kaniadto nga ma-produce is between 8 to 15% alcohol content sa karaan, ang mga palahubog musagol pa bag tubig ana. Dili na sila magsagol tubig, inumo na nila diretso, di ba? So sa ato pa dinhi kay sagulan man og tubig. Question, maubagid na siya. Dili gihapon siya maugson. Remember sa New Testament duha ka klase ang wine. Okay? Pareha sa gitawag natong word kay sige man nato nagbalik-balikon ang word nga love. Dunay lain-lain nga Greek word diha na philia, agape, eros, di ba? So ang philia usa ka gugma sa imong inigsuon, okay? Ug ang eros usa ka gugma sa gitawag natong opposite sex. Ug ang agape igsuon gugma na sa Dios, exclusive sa Dios Ginoo lamang, walay labot ang tawo niya na. So naay daghang klaseng love. Same sa wine. Sa Hebrew word naay daghan, naay shikar, naay yayin. Sa Greek word usab igsuon naa say duha, naay gitawag natong oinos ug naay gitawag natong glucose. Ang word nga oinos igsuon usually gitawag na siya general wine. Nagadepende sa context. Pwede nag-refer sa fermented wine, pwede nag-refer sa unfermented, meaning to say makahubog o dili makahubog. Now, mahibaw-an nimo kung makahubog na siya kay based on context, imo makitaan nga nay nahubog. Now, dinhi na abay nga hubog dili wala tay nabasa nga nay nga hubog. Pero kung pananglitan, dili oinos ang gisgutan diri kun dili glucose, meaning to say usa ka fermented nga wine. So wala na daghang lalis makahubog na siya igsoon, pero kasi ang gisgutan dinhi is oinos, meaning general wine. Dili ka mohatag kog konklusyon nga kana siya nga wine makahubog. Kay sa konsepto sa Hudiyo kaniadto igsuon,
kung makuha ka og grapes, imo nang pugan igsuon, gitawag na siya wine kaniadto. Okay? So, ang atong equivalent niya ana is juice. So sa ato pa igsuon, pag ingon gani nga pag inom og lunlon, bino lamang sakti og tubig. Meaning to say, daghan ang grapes, daghan ang juice, gamay ang tubig. Okay? Pero dinhi igsoon imo makaplagan sa ato nga konteksto sa mga palahubog, no? Excuse me sa mga palahubog kay ato na magining naisgutan. Alang sa mga palahubog igsoon, daghan ang bino, gamay ang tubig. So gitawag siya og punsi. Daghan ang bino, gamay ang tubig. Pero kung imong tan-aw dinhi igsoon, ayaw mong inom og lunlon tubig lamang, saktig gamay nga bino. So juice ang labas. Gamay ra ang bino, daghan ang tubig. So, dili ni siya ibnunon sa mga palahubog. Kaya mga palahubog, igsoon, daghan ang bino, gamay ang tubig, punsi ang labas. Pero dini igsoon, daghan ang tubig, gamay ang bino, meaning to say, juice ang labas. Kaya akong gipasabot lagi, basta grapes gani igsoon, pug-on imo na sa konteksto sa mga Hudiyo o sa mga Grigo igsoon, kana siya, usa na ka, Diyos. Bueno na tayo, caller, go ahead, palihog. Mingapon, Pastor, mingapon. Ano igsoon? Aton daw Okay, aton ang atong caller. First caller na to. Yes, sir. Okay, Pastor, mingapon. May hapon usab nimo di Exxon. Okay. Pastor, kaning nasulat din sa Colossus 2:16, Pastor. Okay. So, unsa may imong pangutana? Ako sa pasahon ang Colossus 2:16 aron mabaw-an sa mga tawo kung sa imong buti pasabot kay imong mapasabot ana ang Sabbath man. Okay, atong basahon ka ng word nga Colossus 2:16. Okay? Aritas 16 na gingon. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon, ilimnon, mahitungod sa pangilin o bulan nga bag-ong subang o adlaw nga igpapahulay. Okay, iitsa ang imong unang pangutana, Igson. Unsa may pasabot ani nga literal ba ning adlaw ipapahulay, Pastor? Ang ingon din nga bago unsa ni dili ta maghukom gikan sa mga pista sa bagong bulan ug andang kapulay. Okay, kita mo yung Son kanang word diri nga adlaw igpapahulay. Unya gikan sa Greek word nga sabaton plural. Sa word magud nga sabaton igsuon, kana naman tay gitawag og prefix ug natay suffix. Okay? Kanang word na tun, sa sabaton nga word, tun, that is suffix. Ang nakabutang diha sa suffix igsuon kanang o diha, kay usa ra man ang o sa English, okay? Pero sa Greek duha. Ang usa gitawag na tog omicron, ang usa gitawag na tog omega. Kini igsoon ang nakabutan, this is omega. Og which means plural. Muna nga kung imong tan-awon sa libro sa usa ka eksperto sa Greek lexicon nga gitawag natong si Persbacher. Mato pa niya sa Colossus 2:16 usa ni ka plural form. So sa ato pa ang translation ani dili adlaw igpapahulay kundi ang translation is sabbats. In the first place walay word nga adlaw diri. Ang Greek word sa word nga adlaw is hemera. Kung imong tan-awon sa Greek mga Bible exon din sa Colossus 2:16, walay himera diri. So therefore, dili ta mo ingon nga Sabbath days. Sabbath day or adlaw ipagpahulay kay wala may himera. Ang naa dinhi igsoon is sabaton plural. Ang suffix igsoon is o kitawag na tog omega dili omicron. Muna nga ang giingon ni Persbacher plural ni siya. So therefore, ang translation ani, gitawag na tong sabbats. Dili kay mga adlaw igpapahulay. Sayop nga translation. Dili mga adlaw ipagpahulay, kundi dili mga, kanang gitawag na tong mga igpapahulay. Walay adlaw. Muna nga, tama usahay, kining mabasa nato sa Tyndale version, nga gibutang dito sabbats. Now question, daghan di ay klaseng igpapahulay. Okay? Na ay igpapahulay nga weekly cycle mo nang gitawag nato og ikapitong adlaw sa semana. Pero usahay manggod ang mga tawo nga nagtuon sa Biblia tungod sa kakulang sa pagsabot sa Biblia, ang iyang pagsabot igsuon na limitar lang sa ikapitong adlaw sa semana kanang word nga igpapahulay.
Wala mahibalo ang uban nga nagtuon sa Biblia nga daghang klase ang igpapahulay. Og tagaan ta mo og usa ka sample. Kay ang word nga igpapahulay igsoon, pasabot ana is rest. Okay? So mayong ka og igpapahulay meaning rest. Now, kung imong tan-awon ang Levitico 23, okay? Levitico 23 sa iyang bersikulo nga gitawag nato og 22. Isulti mo sa mga anak sa Israel nga nagaingon, sa ikapito ka bulan sa nahunang nga adlaw sa bulan mao ang usa ka balaan nga pagpahulay. Take note. Nagisgot siya dinhi og ikapito nga bulan, 7th month. Okay? Unya sa nahunang adlaw, so 7th month sa first day sa 7th month. So meaning to say dili siya weekly cycle. Dili ingon nga kada semana na ay pito ka adlaw, wa maghisgot ana. Ang gisgutan dinhi is monthly. So kaisa sa pito ka bulan sa pirmirong adlaw, gitawag siya igsuon og kaning ganitawag na tuog nahunang adlaw sa bulan ang usa ka balaan nga pagpahulay. So Sabbath, okay? Unya gitawag siya og handumanan sa paghuyop sa trompeta. Kung imong tiwason sa pagbasa, meaning to say, blowing of the trumpet. So sa ato pa naay Sabbath nga dili ikapito apan Sabbath nga ceremonial Sabbath nga ginahimo kaniadto sa Israel sa wala pa namatay si Kristo. Okay? Now, gitawag yapon ni siya og gitawag na tong Sabbath. Now karon, dinhi balik tas Kolosas 2:16. Ngano makaingon kita nga kanang Kolosas 2:16 dili kana mao ang ikapito nga adlaw sa semana nga gitawag na tuog Sabbath day. Dili kana siya mao. Ngano man tungod kay plural ang gisgutan diri. Ikaduha nga punto igsuon mo ni. Nagingon siya diri sa 17, sumpayan natong 16. Gidescribe na niya ang 16 nga mao ni. Iyon siya dinhi. Kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iyan ni Kristo. So shadow siya. Shadow siya sa kamatayon ni Jesus Christ. So sa ato pa, naa siya'y sangkuan, naa siya'y katumanan. For example, kini gitawag paghalad-halad og karnero. Kinsa man ang karnero nga mamatay sa unahan? Kinsa man ang karnero nga ihalad sa katapusan? Si Kristo gitawag og karnero. Mamitaw sa John 1:29 nag-ingon, "Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world." So sa ato pa si Kristo gitudlo ni John the Baptist nga mao ni ang kordero sa Dios. So pagamatay ni Kristo, mao siya ang katapusang karnero. So wala ni paghalad-halad karon. Nang mao gyapon ni nahitabo nga ang tanan ceremonial Sabbats. Say for example, blowing of the trumpet nga nagkaduol na ang Day of Atonement, unya magpatay na sad sila karnero, karon kay wala naman si Kristo katapusan naman karnero. So wala na tong Day of Atonement, wala na sa tong blowing of the trumpet. Kay ang blowing of the trumpet nagpahibalo nga coming na ang Day of Atonement. So mao ni nga landong siya sa kamatayon ni Kristo. Okay? Pagkamatay ni Kristo, wala na ni siya. So, dili ni siya matawag og Sabbath. Kay, katong mga paghalad-halad, apil na tong Day of Atonement, blowing of the trumpet, nga gitawag na tong Sabbaths. Okay? Now, kato siya gihatag, human ang tao na hulog sa sala. Kay kana nga mga sugo, nagtudlo kang Kristo, nga siya ang katapusang halad. Pero kaso ang ano ipagpahula igsuon, gihatag na daan, wa pa mahulog ang tao sa sala. Therefore, wala na siya dagta sa pagkalandong. Dili siya siyado. Kay ang ano ipagpahulay, balik dito sa creation. Nagtudlo, balik dito sa creation. Mamagani ang Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 ngatos 11, hinumduman mo ang adlaw ipagpahulay sa pagbalaan nini, unum ka adlaw magabuhat ka, o buhaton nimo ang talang bulaton, apan sa ikapitong nga adlaw, usa ka adlaw nga balaan, dili ka magbuhat bisan imong anak nga lalaki, bisan imong anak nga babae, bisan sulugon nimo nga babae, sulugon nimo nga lalaki, mismo ang imong kahayupan, kay gibuhat sa Dios ang mga langit ug mga yuta. So nagtudlo balik sa creation. Pero ang mga karnero nga gihalad, wala magtudlo balik sa creation, kundi nagtudlo dito sa unahan sa kamatayon ni Jesus Christ. Kay Kristo man katapusan nga karnero. Nagisgot ko karnero igsoon. Kaya naman, sa mga Sabbats nga monthly Sabbath, say for example sa Day of Atonement, mag-ihaw magud sila og karnero.
of which wala na naginatumang karon kay namatay naman si Kristo. Pero nagpabilin ang ikapitong nga adlaw sa semana. Question, giun sa pagkasiguro sa Seventh-day Adventist nga wala maapil ang ikapitong adlaw sa semana diri sa Colosas 2:16 atong tagdon kini nga mga bersikulo. Okay? Tanaw na to. Now, niya, kung imong tan-awon ang tagna ni Jesus Christ dinhi igsuon, sa Mateo 24, nahibalo si Jesus Christ. Kabalo si Jesus Christ nga sulungon sa Roman government, mga sundalo nga pamatyon ang mga kuan mo magani nga sa paglingkod ni Kristo uban sa mga apostol sa Mateo 24 bersikulo 1, bersikulo 2, bersikulo 3 nagingon si Kristo walay bato pinatong sa bato nga dili pagalumpagon ug iyang gi pasabot ang templo. Muna nangutan ng apostoles, tug-ani kami kanus-ani mahitabo ug unsay ilhanan sa imong pagbalik. Now, niingon si Kristo, daghang ipanghatag ni Kristo ng ilhanan ug nag-ingon na siya, bantayin ninyo, Mateo 24, versikulo 20. Ingon na si Kristo. Bantayin ninyo, okay, 24-20, ingon siya diri, pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlang igpapahulay. So, imo makita, pagpangutana sa apostoles, kano sa mahitabo, kanang iyang giingon nga ang bato, walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon, naghisgot siya sa templo, o ang templo gilumpag sa mga Romanhon nga sundalo, gisunog na lumpag 70 AD. Okay? Based on the history, gisugo ni Titus ang general nga sulungon ang maong nga Jerusalem, unya gisunog sa mga sundalo nga Romanhon ang Jerusalem, na lumpag ang templo, nahitabo ang tagna ni Kristo 70 AD. Ug sa 70 AD sa tagna diri niingon si Kristo, pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangagiw dili matunong mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw igpapahulay. So sa ato pa naa pa ang pagkabalaan sa adlaw ipagpahulay sa 70 AD. Question, unsang tuiga gipatay si Kristo? 31 AD. Unsang tuiga si Kristo misaka sa langit? 31 AD. Kung panahon sa paglangsang ni Kristo, naapil pa ang ikapitong nga adlaw sa semana mao ang Sabat. Dili na unta maghisgot si Kristo og tagna sa 70 AD nga diin lumpagon ang mao nga templo og mato pa niya pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagiw dili matunong sa adlaw igpapahulay. Now, kung di pa balaan, kung dili pa importante, ngano naghatag si Kristo og warning nga dili magkagiw sa panahon sa anong ipagpahulay sa niining 70 AD nga gisgutan. Usa ka na ka-prove igsuon. Mamanggani si Pablo sa Hebrehanong Kapitulo 4, versikulo 9, nag-ingon, nagapabilin pa di ay ang kapahulayan nga gitagana sa Dios. Nagpabilin, kanang word nga nagpabilin, nawala ba na? Gisulat ni Pablo igsuon na ana sa gitawag na tug more or less 60 AD. Gisulat niya ning Hebrehanon. Ug matod pa niya din igsuon, pagbantay akaingon siya dinhi, busa nagapabilin pa ang kapahulayan. Now, unsa man ni nga nagpabilin nga kapahulayan? Nga matod ni Pablo sa versikulo 10, kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, sa pagkapahulayan sa Dios, muundang man usab sa iyang pagpamuhat. Unsa mang adlaw miundang ang Dios sa iyang pagpamuhat. Simugan sa 4, Hebreano 4:4. Okay? O sa ikapito kaadlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang buhat. So sa ato pa 30 years after gikan sa kamatayon ni Kristo, naghisgot pa si Pablo na nagpabilin pa ang unsa? Matod sa Catholic version nga karaan, igpapahulay Sabado ni ang gisgutan diri. Okay? Katong karaan, katong kangpufen, katong New Testament. Makita ni mo diha, Catholic version. Now, karon ingani, gawas niya na, nganong naitagna si Isaias sa 66:23. Nga diin mismo sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Ang mga tao manganha aron pagsimba. Kanusa? Panahon sa adlaw yung pagpahulay. Question, nasayod ba si Kristo nga iyang ilangsang adlaw yung pagpahulay? Nganong nagtagna pa man si Isaias? Nasayod ba si Kristo nga iyang ilangsang adlaw pagpahulay? Nganong moingon pa mo gid siya nga bantay sa inyong pagkagiw dili matunong sa adlaw igpapahulay?
Nasayod ba si Pablo nga sa paglangsang kang Kristo? Nganong moingon mas Pablo, nagapabilin pa. Mabita ako nga gisgutan sa inyo nga labi na sa mga Protestants ug Catholic palihog tawag kuno karon. Let's discuss about Sabbath. Aton i-discuss ang Colossians 2:16, i-discuss na tong Hebrano chapter 4, i-discuss na tong Isaiah 66, pero pangandam lang kay possible nga akong ipangutana kung naay mo sulod lugar, ignon ginako kining Isaiah 66 bersikulo 22 ug 23, sa bag-ong langit bag-ong yuta adlaw igpapahulay gihapon ang adlaw nga igsisimba. Please explain. Kay wa pa ko kakita og Protestant o Catholic nga naka-explain og tarong aning Isaiah 66 22 o 23, likay-likayan na gid ni. Mas maayo gani atong basahon last before nga mag-time ta. Oh, okay, Isaiah 66. Okay? Please explain. Kaya naman, tagna man ni. Ang mahitabuan ni, mingon na lang nga, awa na matuman nga tagna. Okay, 22-26. Kay ingon ang bag-ong mga langit ug bag-ong yuta. Okay, shortcut as 23, kay gamay na king panahon sa first portion. Ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan, hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay, hangtod sa usa ang tanang katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova kanusa bag-ong langit o bag-ong yuta. Aya paghawa, mobalik kita karon tuton. Go. Lula tanong tambagulangan may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magtugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayon na. Kira na katunga na bitaw ka. Mo good. Bisa magidik isa ka page diya. Wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mas atong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes. Ingon pa siya nga mag-andam ta permi. Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman ni mo na tanan. Sige. Sara ko sa. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang isa ko mapesa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Pangumusta usab, greet nako si Sir Rex Gonzaga, si Sir J. Rex Gonzaga o ganyang asawa, o si brother and sister J. Salcido, apil usab si brother and sister Jag Bautista, uban usab sa Bakersfield International Seventh-day Adventist Church. O niya sa binhi siya ato si GB Ates, good PM Pastor, may God bless your program. Manuel F. Chavez, thank you sa live, Pastor. Edwin Maybano, hi Pastor, maayong hapon kanimo diha watching from Dubai. Kay Jan Didago, Aren Oruruhas, Ashiba Libana, hi Pastor, maayong hapon. God bless you always, Pastor Chris. Merlin Lapinig, Jurek, maayong hapon, Pastor Chris. Tanaw na sad mi sa nindot og makadasig nga programa, always watching from Jeju, Korea. No? Salamat Igsoon sa inyo nga pagsulod usab. Og niya dinhi Igsoon si Lani Solita Baruro, maayong hapon ninyo diha sa Amber Group. Og ang atong presidente usab sa Northeastern Mindanao Mission, si Max Dante Obos. Why maayong hapon diha kanimo? Ang among sagod ani why tungod kay sa kami pa sa Mountain View College, gila na gid siya nga maayo mawali o aduna siya topic word nga why. So maayong hapon nimo diha Pastor Max Dante Obos.
Okay, na din si Emmanuel Dila Parini na si Yingbing nindot kaayo pagka-explain pastor future na ang Isaiah 66:23. Jujuatan abing saison, God bless. O gani asab dinhi ang atong apologetics no. Si Jam Johnson Diamas Amikan may hapon nimo da Brother Johnson, congrats no. Gwapo kay inyong mga program nga gipalabas ninyo sa pangutana pastor sa gitawag nato og sa gitawag nato Hope Channel Philippines. Si Johnson Llamas Igsoon usa ni ka maayo usab nga mutuki sa balang kasulatan, usa ni siya ka debater pero plastado nga pagka-debater, dili ingon nga sama sa ubang mga debater no. Usa ni siya ka dungganon. Uban usab sa iyang mga kauban diya sa Manila, si Brother Thompson no og uban. Niya dinhi si Arches Vilisaria maayong pagkaplastar sa tubag pastor. God bless. Salamat usab Brad Archie sa Iligan. Yimbing maayong hapon pastor. Rubik Balyarta Japay, si Darius Sirohales Banat pastor. Praise God. May maayos na paliwanag sa mga critics. Igsoon, i-share lang kini nga episode. Palihog, i-share at least maka-mensahe usab mo pinaagi nini atong pangutana pastor. Kay niya sa Zid Akairos, mayong adlaw ninyo diha tanan pastor. Niya dinhi si Edie Solieta, go mayong hapon nimo diha sir no. Uban sa ato nga mga kaigsunan. Si Suno Yadab, amen. Suno Yadab pastor, if I see from Mumbai healing my body health, okay? Ang Ginoo magpanalangin nato ra igsoon. Daphne Ricardo Nelson mayong hapon nga na pastor. Arkim John Tubo Silverio mayong hapon pastor from Don Carlos SDA Church. Mayong hapon diya sa Don Carlos sa inyong church pastor usab diha. Okay, og sab sa gitawag natog Bagong Taas no, ang ilang mga program diha labay sa YouTube no. Maayo usab. Niya dinhi si Rodolfo Canones, good day Pastor Chris, God bless to your program from Kingdom of Saudi Arabia. Niya dinhi si Suno Yadab, Inyo Ordep. So gitawag nato mato pa niya dinhi ni Yuno, please I need help, job, fresh mind. Kay tabangan takag pag-ampo na igsoon. Matob napo sa dinhi si Louis Agbayani, si Christopher Torigusa Baay mayng hapon pastor. Na si Glenn TMG Glenn, good PM Pastor Chris, salamat sa imong program ug God bless watching from Kuwait. Palihog, tawag mo igsoon, walay limit ni nga ato nga kuan, makapalo up mo sa bisan kapila mo mapalo up ay lang hurutaan usa ka oras aron matagaan sa panahon ng uban. Ako iimbitar usab ang mga Protestants o mga Catholic faith defender nga mosulod dinhi mangutana sa inyong nalibgan kinagtuo man ko nga mga buutan mo nga mga tao og sincero og aduna mo nalibgan sa pagtulun-an sa Seventh-day Adventist tagaan ta mog assurance nga ang amo nga pagpamatuod pinaagi sa bala ang kasulatan og wala nay lain. Kung naa may lain, that is gitawag natong external evidence. This is internal evidence. Ang external evidence katong mga history, pero atong evaluate pag-ayo kung unsa nga history kay na may mga biases usahay ang mga history. Mismo gani sa encyclopedia, ang hilig man ni Catholic faith defender mo gamit ang encyclopedia o ilang ginauna nga perfect na libro nga kinahanglan mo pamatuod sa ilang iglesia. Mismo ubang encyclopedia, mo pamatuod ba gani nga ang tao gikan sa unggoy? Mo tuulog artana, mo maging ato na siyang evaluate. Pero ang lugdangan bersikulo sa Biblia atong ipasabot, no? So na dinhi si Peter Cuaterno Tusio, God bless you pastor. LV Pitos Oligario, Christine Yagaw, God bless us pastor. Shibari Bilyasis Ricanya, maayong hapon usab ni Ate Cherry, no? O nga niya sab din si Christine Yagaw. Hello pastor, maayong hapon watching from Hong Kong. Na late ko sa live, okay? Lini Ondoy, nasa din si Arcel Tabo-Tabo de la Cruz na ako'y nakaistorya nga ang dating daan member pastor dili na daw ta musunod sa tithes kay gipadako na daw na sa pagkamatay ni Jesus Christ sa krus. Niya ana pod sila nga ngano daw nga naay tay lugo nga krus, nga ang krus daw simbolo sa Antikristo. Kay ang krus kuno kung sa panahon nato around lethal injection kuno. Okay, daghang salamat ni Igsoon, no. Number one Igsoon kining gitawag nato nga nganong nagsunod kuno ta sa tithes nga gipadako naman kuno na sa kamatayon ni Kristo. Igsoon, wala ko kabasa nga si Kristo namatay tungod sa tithes.
Nakabasa ba mo, Igsoon? Urata ko ninyo basa ang Biblia. Nagpakamatay ba si Kristo tungod sa tithes? Ikaduha sa Edward Napay. Ato sa intertanon ng Caller. Caller, go ahead, palihog. Pastor, maayong gabi eh. Ay, gabi usab nimo diha, Igsoon. Pastor, akong pangutana ba kay namin na encounter doon nga question nga alliance man ata to siya. Okay. Kay ang atong dipinsa mga daw kasagaran Sabado o kaning baboy. Mm. Tapos ang Sabado, kara daw sa Ten Commandments. Pero nga no, ang baboy nga main man daw na siya nga ginabawan. Wala daw sa Ten Commandments. Okay. Okay. So, mutubag na ko, Igsoon. Okay, ingani, Igsoon. Ang Seventh-day Adventist, Igsoon, ang major gyud o gipadako sa Seventh-day Adventist nga minsay mao si Jesus Christ. Nahitabo lang nga si Jesus Christ mao ang agalon sa adlong igpapahulay. Okay, itong basahon Igsoon na aron matagaan na itong kuan. Wala na to gipadako ang adlong ipagpahulay. Gipadako na to si Kristo. Nahitabo lang si Kristo mao ang agalon sa adlong ipagpahulay. Og si Kristo nag-ingon siya, if you love me, keep my commandments. John 14:15. Mao ni nga giminsahi usab nato ang adlong ipagpahulay kay mao man ni ang wala maapil sa communality sa uban nato nga mga igsoon nga mahiligon mo tuon sa balaang kasulatan. Okay? Atong tanawon igsoon ang Marcos kapitulo 2, okay? Bersikulo 27 nga punto. Nag-ingon diri, 2:20 city, kung basahon na, nag-ingon diri. Og siya miingon kanila ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. Balik sa Genesis 2, wa pa mahulog ang tao sa sala. Gibuhat na sa Diyos ang adlaw ipagpahulay, di ba? Remember 2, verse 1, 2, ug 3. Okay? Nahuman sa Diyos ang mga langit og yuta sulod sa unom kaadlaw og sa kapito siya nagpahulay nagbalaan og gipanalanginan niya. So niya dinhi sa Dios nagingon og siya miingon kanila ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao dili ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom pa ang adlaw ipagpahulay. Kinsay agalon sa adlaw ipagpahulay? Si Jesus Christ. Nganong siya nahimong agalon kay siya nagbuhat sa langit ug sa yuta. Remember John 1:1 sa sinugdan mao nang pulong ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Ug walay mga butang nga nahitabo ning kalibutan kun dili pinaagi kang Jesus Christ. Siya ang nagbuhat. Busa siya ang agalon sa adlaw ipagpahulay. So, mao na siya nga mga gitawag nato og punto igsuon nga atong makaplagan hindi nga sa imong nga pangutana. Now, kanang mahitungod sa baboy. Ngano kuno nga wala sa napulo kasugo ang baboy. God is a God of order. 1 Corinthians chapter 14 verse 33. Okay? Order ang Ginoo. Order magani ang atong balaod. Okay? Bantayan ninyo ha sa atong balaod ha. Na ay civil law. Okay? Sa balaod. Na ay criminal law. Na ay usag yun ka libro mahitungod sa civil. Nasa usag ka libro mahitungod sa criminal. Nasa usa ka libro mahitungod sa family nga balaod sa gitawag nato og pamilya sa kasaluguban pa. Okay? Ug nasa usa ka libro nga gitawag gid nato igsoon nga gisummarize ang tanan nga mga prinsipyo na di ang Bill of Rights mao ang Constitution. Now karon, naasay mga balaod ang Health Department. Na question. Ang balaod sa Health Department imong dalon didto sa gitawag nato og balaod sa criminal law. Ang balaod dito imong tan-awon sa civil law. Na ay mga balaod igsoon nga naa siya diha na plastar. Na pungunto mo ni. Ang balaod sa gitawag natong health laws, basahon nimo 10 commandments. Ang 10 commandments is a moral law. Okay? Na ay civil law. Mabasa nato si Exodus 18, 19, 20, 22 mga gitawag civil laws. Panahon sa mga Israelites. O nasa health laws. Mabasa nato sa Leviticus 11, Deuteronomy 14. So, ang Ginoo is hanay siya. Naadini ang civil, naadini ang moral, naadini ang health. Dili man ang Ginoo nga pares uban nga kalanrakas ang utok.
nga unsay nasulod sa ulo mo isulti. So nagkalang rakas. God is a God of order. Ang question karon ibalik sa nangutana nimo na abatay mabasa sa Biblia nga ang baboy hugaw og dili ipakaon. Ayaw pangitaang usa ka butang nga wala dito sa lugar. For example, may lugar nga asa inyong salasit nganong wa ninyo di gyud ko mutuo nga naamoy salasit. Ipakita sa ako ang inyong salasit adto ta sa inyong kasilyas. Ano pangitao man nimo ang salasit dito sa kasilyas? Nga kasilyas lahi man tong mga furniture dito dahil lingkuranan dito pero lingkuranan mo to suluganan sa ugaw. Mao na nga kung mangita ang salasit ayaw pangita dito sa toilet room. So mao na nga punto kung mangita sa kaugrahian ayaw pangita dito sa sala. Kaya ang sala dili grahian, suplastado ang order. Nay grahian, nay sala, nay kasilyas. Ang butang sa kasilyas ayaw pangita sa sala, ang butang sa sala ayaw pangita sa kasilyas. Sa mao nga pamaagi, ang civil law ayaw pangita dito sa moral law, ang moral law ayaw pangita dito sa health law. Kay God is a God of order. Balik ka ni Maigson. Yes. Pastor, salamat kayo. Klaro kayo pagkasaysay. Daghang salamat, God bless. Jean. Jean Peren sa South Cotabato. Mabita mga pinangga ko na libog ko nga sa uban. Anong na may kalibog silang huna-huna. Hinon sa bagay, dito sa mga lugar sa gitawag natong Babylonia, ang word nga Babylonia, gitawag mo na siya og kanang confusion. So sometimes, doon ay mga theologian igsoon nga, tungod kay gusto nila, ang ilang paggalingong gusto mo'y sundon, doon ay confusion sa ilang huna-huna. Isagul-sagol na nila ang mga butang. Ang ginudili ing ana igsoon, plastado pag-ayo ang Ginoo. Mabitang adunay confusion sa uban kay ngunan. Pag igon nga nais kasuguan nga gibungkag ilang una-una din tanan na nga kasuguan ay hitabo nagkakonflikto. Okay? Nagkakonflikto ilang una-una gibungkag kasuguan pero di sila magpatay. Gibungkag ang kasuwali nila, gibungkag ang kasuguan pero di sila mangawat. Nagwali na sad sila og gibungkag ang kasuguan pero dili sila magbakak. Naunsa man na siya nga mo nga kinahanglan ihan ay base sa pangisip, pangunahuna sa Hudiyo o pangunahuna usab sa Dios, ayaw basaha o i-interpret ang Biblia base sa imong gusto, base sa inyong kultura, base sa inyong tradisyon. Ayaw i-interpret ang Biblia. Tuguti ang Biblia, i-interpret sa iyang kagalingon nga pag-interpret. Let the Bible speaks. Nga diin siya ang muhubad sa mga nangalibgan ninyo sa Biblia. Mo magani nga katong kapila na to gibalik-balik nga kung aduna mo'y pangutana sa 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist, rest assured, amo pa matud-an pinaagi sa balaang kasulatan kay walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga tinutumo gikan tanan sa balaang kasulatan ug ang objective sa pangutana pastor ibalik ta sa gugma kan Jesus Christ kay diha sa gugma ni Jesus Christ na adiha ang kamatuoran ug ang kamatuoran igsuon naa sa balaang kasulatan. Mo bitaw sige tag ingon din igsoon nga kamaturan na magid sa adlaw ipagpahulay nakaplagan nato unya ang unang adlaw bag-ulan na siya ikaduha pa wa pagyuso gobino natay color bugtuon sa nato kay natay color. Color go ahead baliyog. Hello pastor, may hapon. Maing hapon sa nimo. Pungutang ako pastor, may ito na ng Biblia ba? Okay? Kaya yung Biblia na isang nga ibisip na bakit dito na po 66. Ano na pastor? Anong dito pareha? Ang imo pangutana nga na isa 66 ug naadunay na 72. Okay? Ang 72 igsoon mao na ang naa sa Roman Catholic nga pagsabot. Ang 66 na ni din sa gitawag natong Protestant. Nasa ibang mga Orthodox Christian igsoon nga sobra pa sa 72 or 73, sobra pa, no? Now, ang punto mo ni sa unsa nga pagkaunsa ang anong naing ana. Okay? Okay, nga ni mga pinangga. Ang basihanan sa Biblia nga dawato na siya ingon nga inspired nga libro, kinahanglan mo agi siya og kanon. Ang word nga kanon usa ka Griego nga pinulungan. Nga ang kahulugan sa kanon meaning measurement. So kung yung kag measurement ang tanan nga i-claim nga mga writings moagi siya sa Biblia. Number 1, ang 5 books of Moses. Dapat ang libro nga ginagamit o ginadawat iagi sa 5 books of Moses. After iagi sa libros mga propeta, iagi sa New Testament.
kung naay mga giklaim nga kini kamatuoran apan sukwahi sa atong nabasa diri dili siya angay pagadawaton. For example, kanang giklaim sa uban nga Book of Barnabas or Book of daghang mga book ang ilang giklaim nga matod pa nila, Pastor, mauni ang missing link between Quran ug sa Bible. Unya sa niyang gibasa ug gitun-an sa mga theologian, ang giklaim nga mao nga balasahon adunay mga problema sa geographical location nga diin nagkakomplekto. So therefore, dili siya mahimong link. Okay? So kanang may mga daghang problema. Question. Kanang naa sa gitawag sa Catholic Church og Deuterocanon mo nang niabot og 70 kapin ang ilang libro. Gitawag nilang Deuterocanon. Pero gitawag sa mga Protestant og apocryphal books. Apocrypha means hidden books. Okay? Now, karon, unsay lantaw ani sa Seventh-day Adventist, kining sobrang nga libro nga gikan sa 66 niabot og 70 kapin sobra unsay lantaw sa Seventh-day Adventist ana. Ang lantaw sa Seventh-day Adventist ana igsoon, history books na siya. Pero dili inspired book. Na ba na inspired book nga gitawag natog nakabangga-bangga ang giklaim nga kamatuoran, nagkakonflikto, dili na siya inspirado. For example, Tobit kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Nagclaim diha ang libro ni Tobit kapitulo 3 1 ngadto sa 6 nga magkuha ka og isda, kuhaan nimo ginhawaan sa isda ug ang iyang gininhawaan imong isunugon ang aso. Ang aso makaabog. Mao man bitang punto igsoon nga naibon mga palina-palina. Ang pangutan na igsoon kinsa may makaabog sa dautan. Kaya nga aso lagi makaabog man kuno, kinsa may makaabog. Wa may lain kung basahon nimo ang Biblia in Jesus name, in Jesus of Nazareth. Dili itong ginhawaan sa isda unya sunugon, unya ang aso anak mo'y makita na nato ba nga konflikto sa Biblia mo nang wala dawata sa Seventh-day Adventist ug sa Protestant nga kalibutan tungod kay ang iyang kamatuoran nga giklaim mubangga sa Biblia. So pero gidawat na siya ingon nga history. Miyon tag history, for example, sa unang Makabis kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 21 na ay mga Hudiyo diha nga gipugos og pagpakaon sa baboy, nya gipangpatay, history na siya. Okay? So, mao na siya pinangga nga magpabili ng Seventh-day Adventist sa 66 ka mga libro. Balo ka, anong gidawat na siya, ang sobra sa 66, tungod kay mapamatud-an mo nila diha ang immortality of the soul. Okay? Of which, dili mapamatud-an sa umang Biblia. Muna nga mukumplikto sa Ecclesiastes, Kapitulo 9, versikulo 5 ngadto sa 7, nga ang patay, walay nahibaw-an bisag isa. Nalimtan niya ang iyang mga huna-huna, mukumplikto dito sa gitawag na tuog Apocrypha or Deuterocanon. Balikan ni Maison. Napa ba ka diha? O wala na ka diha? Bueno, wala na siya mga pinangga. Natin ni si Sid Icaros watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless, Pastor. Mato pa ni Zed Icaros, mayong hapon, Pastor, mangutana unta ko kung naabay lugar nga ginpili aron magsimba o kaming mga anaa sa gawas sa Pinas nga gapanarbaho sa adlaw Sabado dakong sala bana, Pastor, nga dili mi makasimba pero kami gadumduman pud sa adlaw nga igpapahulay. Pwede na ba na madala og pag-ampo? Okay, daghang salamat niya na Brother Sid Icaros. Ingani mga pinangga, walay lugar, walay nasod, gitudlo ang Dios nga didto lang ta pwede makasimba. Ang giingon sa Mateo 18 bersikulo 20. Okay? Bisag asa ka. Bisag tuluro mo kabuok, bisag duhara mo kabuok, bisag asa basta nagsimba ka. For example, kung basahan na, Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Okay? Nagingon dire. Kay diin gani ang duha, kung tulo magkatigom sa akong ngalan na ako sa ilang taliwala. Bisag tulo na lang mo, bisag duha na lang mo, kaya kung basahon nimo ang context sa Mateo 18, nangadisiplina man ang mga tao, gusto ko nagdisiplina na action. So, bisag duha na lang mo, now,
ang Dios na agyapon sa taliwala. Okay? Bisag asa ka, igsoon, no? Wala naman nag-iila nga dito sa Israel ragyod ang gitawag natong kaluwasan kay mismo ang apostolis igsoon nang lakaw naman gikan sa Jerusalem. Mabitaw nga kung imong basahon ang Acts chapter 1 verse 8, tin-aw mo ni nga nag-ingon diri. Acts chapter 1 verse 8 nag-ingon, apan kamo makadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauon niya ang akong saksi sa Jerusalem, sunod sa Judea, Samaria, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Boy, no natay caller, go ahead palihog. Hello? Padayon ng zone. Hello, may hapon. Maing hapon usab nimo di Exxon. Puta na lang ako. Kuan ba sa good? Mahitungod sa Ikapo. 50%. kamagyan Exxon di na ko makain murag nga putol-putol. Palihog usba imong subli ay imong pangutana. Kani. Tungod sa kuan ba may Di gid ako ka murag kwan. Sige, balik ka Exxon, basi makuha na ako kay mura og di gid maklaro. Sige, balik. Sige, padayon Exxon. Sige ba, ang kuan ba? Pag nga nila Exxon, panawag lag balik, balihin ko no gamay og imong lugar, kay basi unyag ka ng lugar nga imong gitundugan, dili kayo kwan maayo sa signal, no? Og sige lang. Balik lang tawag. Niya din si Brix Lipaya, Brad, mangutana ko si Jesus usa ka judge. Kay kinsa man siya nga gapanalipod. Actually, tinuod man na siya. Dili laman siya judge, kundi abogado pa gyud nato. Atong tagsa-tagsaon ng bersikulo Exxon. Ang dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, okay? Unang Juan 2:4 nag-ingo 2:1, minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man gyud kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan nga si Hesukristo mao ang mitawag natog matarong. Okay? Now di na magtingali na to ang ibasahon na usa ka just kay tanan naman ta nagtuo, tanan really nagtuo man yana. Niya dinhi si gitawag nato og hara ba to? Gisaka man. Bueno, ang natin caller, go ahead, palihog. Hello, magabi, Pastor. Sige, prayan. May tungod lang sa 10%. Sa ikapulo, 10%? Okay, padayon na ng ikapulo, Exxon. Ngano man sa episode Nora og dili 5x5 ang signal Exxon. Nora og ano ba kung masabot ba nimo ulit? Ayaw ko no i-try ko no ayaw i-loudspeak ang imong cellphone Exxon kay mo gi-suggest sa diri sa studio basig imong gi-loudspeak ang imong cellphone. Ayaw i-loudspeak palihog. Padayon Exxon. Hello? Padayon. Pwede mabasa niyo mo sa kuhaan yung Hebreo 7:5? Hebrewanon? Hebreo 7:5. Okay, Exxon, 5 minutes na lang nabilin, Exxon, ha? 5 minutes na lang nabilin. Okay, Hebrewanon 7:5. Mo ni imong gi-request. Okay, City 5 atong basahon. Nag-iyon dire. Okay, City 5. O kadtong mga kaliwat ni Levi nga magadawat sa katungdanan sa pagkasaserdote gibutan sa kasuguan sa pagkuha sa ikapulo gikan sa katauhan sa ato pagikan sa ilang mga kaigsuonan bisan pa sa mga kini sila usab mga kaliwat ragikan ni Abraham. Unsa may imong pangutana Exxon? Wala man ko nabasa diri gipaundang ang ikapulo. Igo lang nagisgot nga adunay katungdanan usab ang mga Levita mahitungod anang ikapulo. Ug naman sa tayo mabasa sa Biblia nga wala pa ang mga Levita igsuon na anang ikapulo sa panahon ni Abraham usab. Okay? Balik ani Exxon.
kay Juan Manggo. Pinipan ko Hebreo 12, mga nagsupak mo din sa kapulong ng mga versikulo ng mga pitas. Wala man ko'y nabasa dinhi sa imong bersikulo nga gideklarar nga wala na ang ikapulo. Wala ko'y nabasa dinhi nga bersikulo igsoon. Nagisgot lang dinhi may tungod sa katungdanan sa Libita, nagisgot lang siya sa Libita, pero dili lamang sa panahon sa ni Libita, naa pa gyud sa panahon ni Abraham. Punta na Manggo sa mga Israelita na Manggo sa mga kuwan. Akong pag-intindi sa Israelita na nakabalahon. Sa Israelita ang balaod? So ginlang ko igsoon, si Abraham dili Israelita. Unya nganong naaman sa panahon ni Abraham ang ikapulo? Gahatag man si Abraham og ikapulo didto kang Melkisedek. Unya sa panahon ni Abraham wala pa Israelita. Remember, diin gikan ang word nga Israelites, gikan sa word nga Israel. Kinsa ang una nga tawo gitawag og Israel? Si Jacob. Kay si Jacob giilisan iyang ngalan og Israel, which means victorious, nagmadaugon. Now, sa wala pa si Jacob, wala Israelites. Atong basahon ni Igsoon sa panahon na no, ni Jacob una gitawag og Israelites. Unya kay si Abraham Igsoon. Okay, 2 minutos na may nabilin Igsoon. Sorry kayo, dili ato ma-explain pagayo. Anyway, Igsoon, wala pa Israelites na nang ikapulo. Okay? Wala kay dito man ang sugod ang Israel kang Jacob. Si Abraham dili Israelites, gikan sa siyuta sa or gitawag sa yuta nga saad. Bueno, salamat sa imong pagpanawag Igsoon. Naa din niya atong Igsoon si Jamitz Imperial. May hapon nimo dia Brother Jamitz sa gitawag Hope Channel Philippines dito sa Union, no? Nga atong opisina dito. Uban usab kang brother nga kuan. Usay baliton, no? May hapon diha kaninyo. Niya di si Bing Ladera, may hapon pastor. Niya usab din si Nimwel Kinyo Kapul, Jade Velasco, uban pa mga ilang kong surig so nay daghang kapanulod diri nga dili nako mabasa. Okay? May hapon na lang ninyo tanan. Ay lisod man ako kung basahon tanan pero tindaghana. Bueno, dinila man sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa mong station manager, sa amo usab communication director sa division usab. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga babuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugma og panalangin. Among gikalipay ang imong pagkuyog kanamo. Gikalipay namo ang kamatuoran nga among gitun-an gikan kanimo. Ako nag-ampo sa pinasahi alang sa OFW sa tibok nga kalibutan. Maloy ikaw kanila, panalangin ni ilang kamot, uban sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Usab sa tanang mga Adventista ug sa amo usab nga mga pangulo, kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni.
Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ani. Ay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan dire. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.